Sa inyo nga makita nga video, nataka dire sa entrada mismo, crossing sa Tablon. So dire ang maong entrada paingon sa Berhen sa Guadalupe. So nagtimo na usab ang mga ginsakupan sa mga Road and Traffic Administration uban sa kapulisan, mga karanso o mga force multipliers. Diri usab makita ang mga ginsakupan usab sa DPWH di nagpwesto usab sa dire sa overpass sa Barangay Tablon. Og napo diri mga ka-angel no, hapsay kaayo dunay barikid nga gipang tagana sa mga Road and Traffic Administration para hapsay ang maong dalan. Og diri sa maong dapit, so diha dapit terminal diha manakayan ang tanan nga mga tawo nga mopasulod sa maong dapit. Diri sa maong bahin usab no, pwede po sa ikaw mosakay, pwede sa ikaw magbaklay-baklay. Diri sa maong hapit na padulong sa Guadalupe, ubay-ubay usay bong makita nga mga pagkaon nga pangbaligya kung ikaw man ugaling gutomon na usab ang mga quick mga keeping ug uban pa mga ka-angel. So si diri dapit nga bahim, so tintrada ta si Mama Mela Hokdong nagbaligya usab sa maong tindahan niya. So matod pa niya nga mas minus karong mapanahon na kumpara atong miaging tuig. Atong paminawon ng iyang tipik sa iyang pamahayag. I-compare sa una og karon mas mingaw man karon tungod sa kadaghan na kayong namaligya. So mingaw karon mga pauna tungod sa makadagan sa mga kuan. Gikan sa Lunes Santo hangtod karon, kumusta ang status sa imong sales? La, gahapon pa mangguko nag-abli. Kagahapon pa ka nag-abli. Gahapon pa man. So expected ugma mo dako-dako atong kita. Basin kay daghan pa ang tawo nga mo kuan. Tungas. So pwede ba nimo masulti o sa imong klase sa mga imong ipambaligya karon? Mga kuan ra, mga biscuits, mga candy, sodan, mga kape, soft drinks, tubig, kandila. Maura gina siya. O sige, mga panawagan na lang nimo sa mga dumuduong nga manhi diring dapita. Ang panawagan nako nga unta dito sa Guadalupe malinawon og walay mga kakulian sa kadalanan nga og maura sad na Si Mela Hokdong anang hinaot sa tanang mga dumudoong nga hapsay ang maong pagbisita sa mahal nga adlaw. Karong panahon na po daw mga kabatan-unan sa Barangay Tablon ang namalit sa maong tindahan niya. So tungod niya na mga kabusing na po diri ang si GR Dato mao ang in charge sa maong distribution sa tubig nga gipagapadapod usab gadto kanila pinagi ni Mayor Rolando Clarix Oy. So atong paminawon ang iyang papahayag karong panahon na. Bantay mi sa linaw o kahusay sa pagsulod sa Birhen sa Guadalupe. Kami ang nagpa-kuan aron nga walay mga kanang hitabo nga mga lain tawo nga makasulod nga 23 mi kabuk dire. So karong adlaw 23, how about ugma sim ra gyapon nga mga dagway? Kami ra gyapon. Aside ni ana sir, pagsulod nato dito sa maong entrada, do na pa po yung mga checkpoint dito. Daghan po yung mga checkpoint kay station, pila ka station nga dire? Station 3 mi nga kakatag dire. Pero kini tanan dire pila kini ka station dire? Borok City kay pito ka station dire. Paingon dito ba? Sir, kada ako na matikdan nga doon nagipanghatag nga tubig, kada siya sponsored, kinsa nga sponsored sa Barangay Konseho? Dili sa kang atong buutan nga mayor, si Mayor Clarix Oy. Siya Expected sir, mga pila ka karton ang ma-dispose karong adlaw, so lahi po ng gumang adlaw. expectation naman ni sir, dagan-daghan yun kay mag-agad ba na siya sa musulod sa tao diri sa Guadalupe. Okay. Sir, mga panawagan na lang sa mga dumudoong nga mo dalikat diring dapita. Ang pangbawal na mo diri katong mga perfume, mga alcohol o mga kutsilyo, mga height nga mga hinagiban, labi na mga sounds o tent mo na ginabawal na mo diri. Sir, daghang salamat og maayong buntag. Salamat na buntag. Dili mismo sa entrance naay kasusi gyud labi na sa katong mga butang dili pwede nga dalon dito sa Birhen sa Guadalupe Shrine
Ang ginadili dinhi ang unang-una posporo, ilimnon nga makahubog, then mahait nga hinagiban, sound system, alcohol, ug uban pa nga atong makita nga makadaot. So mao ni ang ginadili nga dalon dito paingon sa taas. Normal na siya ato ginang tumanon kanang 15 years old below kay mo man ang gimando sa atong halangdong Mayor Rolando Clarice. Alang usab og gusto og mga living souvenir adunay both diri mga ka-angel diri sa gawas sa entrada sa Birhen sa Guadalupe, package nila. So naay picture na foil frame nga idalit kanila mga ka-angel. Isip souvenir photo album nga ilang gidalit. Pero nga panahon na usab no nangabot na ang mga kinarton-karton nga mga tubig gikan sa Nature Spring nga inabagan usab kini mga ka-angel sa sponsored sa ato ang halangdong mayor si Rolando Mayor Clarix Oy. Siling dapita, entrada imo makita no separate ang mga babae, separate usab ang mga lalaki pagka-check up nila mga gamit sa unsay mga bawal angay pagaiga dili.